Hi guys, Inay Vlogs ne. Na ako'y isulti sa inyo. Nag-eskwela ko. Malingkamot ko, karang matagaan tagmidal ba. Kahayahay na sad good sa atong classmate ug matagaan nagmidal. Nya, ug marungan, walay medal. Nya akong mga classmate, daghag ribbon, medal. Pelitan sa ilahang mama ug sandal ug shoes. Bago kayo ilahang shoes, nya ako daan nag-shoes. Oy, maningkamot jud ta guys, kay di ta marungan. Kani atong ginikanan kay tiguang naman. Tabangan na to. Tabangan jud na to guys. Karong makatabang-tabang sad ta sa atong ginikanan. Hantod ikadako na to. Hantod ikadako ra jud na to. Pagkagamay na to. Kaya timanta. Ikadako at timanon sad ang mama kay tiguang. Bye-bye.